Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Karon dahil no, mag-upload ay tawag bagong bayani, pasensya kayo nga late kong upload mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Gahapon na akong tali siya na-upload na ko. Pasensya kayo nga late upload ko mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Bay no, niya ang kaagin ni Eljon o FW sa Taiwan. Factory worker sa Taiwan, mga ka-DJ, no? Sa bagong bayani. Pwede na dito maglangan atong sugdan ang bagong bayani nga ang sender si Eljon o FW sa Taiwan. Factory worker. Ug niya ang iyang sugilanon. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang suwat tampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Eljo. Dear Priscilla, suki sa kong tipaminaw, pinaagis sa radyo o sa online ining tulumanon bagong bayani. Samok ang among pamilya tungod kay naaman kami igsuon nga bintahuso. Usa kini sa akong hinungdan kung nganong gusto kong magpalayo. Ang akong manoy nga abuso kaayo. Imbis nga kaduulan, mangyatak maninoon sa katungod namong iyang mga igsuon ug lakip na gani ang among amahan. Byudo na si Papa ug naa sila'y mga kabtangan ni kaning mama kay pareho man silang mga kukihan. Tawagan ko ninyo sa pangan nga Eljo, usa ka OFW, isip factory worker sa nasod sa Taiwan. Eljo, piskot ka doy? Oh. Kadugay ba ni mo nakaabli ani git? Sensya, ano gud ka, manay, kay bisim ko ng mga tao din sa bahay, gud. Binako, nga suko mo na ko. Ug di na ko ninyo pasudlon din eh. Ayaw, ang istoryaha man yung amboy. Asa man din iyaanta nga sinuhulan ni Papa? Bisin tao na huwag panglabang atong iyaan. Mukuha am lang og maid, kana man siyang tiguang. Manoy, iyaan in tao na natos tiyak mina, di man tao na leng tao. Kinsa may paminawon, Papa? Si Tia o ako ang iyang anak? Manoy, amboy. Akong inos papatami, nga palayaso na si Tia Mina kay wala gini gamitan ni Baya lagi. Daoy! Sira di ang gate! Tiyalig! Sudlong tag datang tao! Siradaan ka mong gate, arang di mi sudlan og daotang tao. Nakasuda hinunang daotang manoy. Ikaw day. Ay, puri kaba gawa nga. Wag yung laing lampat sa kanarag yung igsuuna ug muanhin na ganing risbay. Oh, ikaw man day mo'y niya, Dodong Amboy. Maayo ka na suroy ka dinis bay. Nagoy toyo ni papatami nga importante kayo. Oh, mao ba? Wa ta dayon ka maablihi kay na busy ko sluyo dong. Nang laba man ko good. Wala problema. Tiya, gagiblihan mo ko sa kong manghod nga bugo, parehas ni mo. Oh, Ikaw sa tiya ba? Kung di nang gani, makaya ni mong trabahoon din isbay. Pahawa, uy. Usik-usik lang kas gisuho ni mong papatami. Ayaw po ding nanihanas tiyak mina manoy. Oh, Iyaan ba na nato? amday. Ako nga, nagpaminaw ni mo. Inan magay kong maminaw. Hoy, bugo. Doon ko din eh. Kay bunghugat ka ng kinumor kung buguwa ka. diha lang tuod ka, Dong Eljo. Ayaw pa apo pa aning maguwang ni mong perting brighta. Utros kang iana ka. Minus og kartiyo. Kanya hayrang, wag yung ka maminyo. Oh, Ha! Dong Amboy, mukaon ka, Dong, kay lungagan di ka, Dong. Alam na tiya! Ngal-ngal ng ba ni mo. Ay, tiyak mina. Oh, Pati aging ba sa una eh. unsa man kay toyo atong maguwang mo sa inyong amahan?
Ato na ko tiya, kitingalig unsay buhaton niya kang papatumi. Ngano ni sunod ka na ko din eh? Ha? Iljo? Manoy amboy. Suma ka? Wa pa ka na siya mahuman og hilot sa kung buko-buko amboy. Oh, mau ba? Maura gyud na imo, Iljo. Diha ra gyud ka kutob. Kay bugo ka manggod. Manoy. Gusto na ko na anang imong pagpanginsultos manghod mo amboy. Ah, sorry pa. Kumusta naman da ituod ka, Papatami? Niya, unahuna na lang mo'y ligon pero ang lawas delikado ug makulaps na. Uy, mau ba? Minimay sa mga naikuron og lakaw-lakaw. Ilabi na og layo kay... medyo nibahar na ang kondisyon sa lawas na ning nagkaidara na. Gawas-gawas mo doy. Pauban na ning way gamit na kong manghod. Magkapikon ang mga sinultihan sa kung magawa nga lalaki Priscilla. Alang niya siya ray bright ug maayong laki. Di ko gusto nga masilo ni mo na ning manghod mo, amboy. Ug labi nang dili ko gusto nga mag-away mo. Mao nga palihog lang, ha? Palihog lang yun. Kung di ka manggani kapugong anang imong sinultihan, ayaw na lang kunog anhis bay. Papatami. Kabuutan ug katarong aning manghod mo nga imong initan, imong kontrahan. Pa, pero dili na kumuanhi pa din Mas maayong buhaton sab nimo ning akong sugyot. Unsa ka na? Nay, kuan ba pa? Maayong tingali nga mientras buhi pa ka. Imo nang bahino na mong managsuon ng atong kayutaan. Unsa? Muna akong suggestion pa, para patas bang binahinay ba, di ba? Sab ka Manoy eh. Ang putog may respeto pa ba ka? Ning atong amahan, nga anak mo ka manulti. Hoy, hilom ko niya. Sumang ka? Ana dug installment. Wa kay alamag mao nga paghilom niya. Abi ni mo Manoy. Sabtan ng paminaw ko nimo. Naman? Gilainan jud ko. Mailagod nga agap kas mga bahandi sa dumaga ginikanan. Iyay. Hilamoy! Pasag din na siya sa iyang mga gipanulti. Iljo, pasag din na. May mahibaw ning tawhana ba? Nga para na ako, mas ikaw pa ang dunay alamag kay kaniya. Kana! Diha ka may laki, Papatami. Tuwa ka ni Abiba ning Iljo. Nga hungaw og basiyong utok. Dili sama ni mong bangag kini si Iljo amboy. Oh, Patami! Oh, nabalik na atong gilamlaman ng baba mo. Oh. Seryoso ka ba yun sa imong gipanulti, ha? Oh, Papatami. Turdi. Tiguang ka naman, good. Oh, masakiton pag yun. Wa man tingali tao nga magpabiling batan-on hangtod-hangtod amboy. Matiguang man yun. Ug moduyog sab niini ang paghuyang sa immune system. Maunang way tiguang nga dili masakiton. Ay mao gani, inihata po ko nimo nining maayo na kong sugyot pa. Bahino na lang kung namong managsuo ng mga kabtangan nga imo niya biyaan sa mga Mao ba? Wabot ba yan ang higayon na pa nga mawa ka? Mamatay magyong tao, di ba, Papatami? Unyag ikaw mo'y mag-una na ko amboy. Skang laaya. Nami bahinunon ni mo. Laaya, uy. Hanggaw bis. Iyo na ba? Taas pa kayo naglahutay na imong anak. Usama ka. Ay, praktisado ba kaya naglawasa pa? Sakto bidos, Papa, Manoy. Iyate. Wata kay ba? Og una pa day unya kang mapudlong. Kidaghan kay kontra. Iyay. Ingnang sukmaga ito. Boy. Ina. Kalma lang ang boy. Kambal. Uy. Nausa man kang maninuod man ka, uy. Dili ko angayin mong ingnon na oy. Di angayin nga musulti siya na pa. Kaya di mami ka-level. Ay, aragod. Graduhan ko. Profesional ko. Samtang siya, igor na nagkahuman og high school. Kay bugo man. Gusto na lagyan na amboy. Unya. Saan naman pa, ha? Ay lang ko, una ang karon god. Ang ugma mo ipangandami alang namo nga imo mga anak. Tulubi may kabuok mo sa nga, likayan na to nga. Magkagubot unya mi. Advance mo kay kang magunahuna, no? Oo, siyempre. Kay siya na yung mama bitaw. Nikalit mo lang to siya og biya na to nga, gani magkapanamilit. Maabot ra lagi unya kita na ng bahina, amboy. Ayaw lang pagdali. Gikapoy day in town si Manoy Tami sod sa iyang kwarto dong, Iljo. O tiya, tanaw na kong Papa na stress siya sa mga panulti ni Manoy Amboy ganina.
Ay, stilan begid ining Manoy Amboy ni mo eh. Murag yun, ugway kamatayon manulti. Mao lagi tiya. Ni aksyon og kasuko sa papa kung Manoy Isaka ang presyon. Salbahis ka dyan pagkaanaka dong. Agkap yung bahandi magawa nga. Akog. Ako nga nagpamati, no? Naglimbahot gid akong balhibo. Ha, baga gikignaw tong maguwang ni mo dong Eljo. Kumusta naman pamati mo, Papa Tommy? Okay ra ko, Madel. Sure ka pa? O lagi, okay ra. Ang iyang maintenance nga tambal, napadong Eljo. Oo, manang model. Maayo hinuon. Okay ra, di pa masay ahos po. Ay, kanunay man kong nagtumar sa kong maintenance po. Onya, dinhiman ko nas Manoy. Oo, bitaw. Na, dito sa amboy ay, dinhi. Unsa mo ko ni Toyo niya? Ay, nangumusta ra god. Aw, abi na ko, wa na lang gid siya pakialam sa imong kahimtang dinhi. Huwag din magsulti sa pinuod si papa. Itabon-tabunan pag yun niya si Manoy. Sige na lang pa. Pahuway lang una diri sa imong kwarto kay akong paaboton sa Manny Amboy. Kay mo ani di ay. Maumuti ang sulti. May pagdi na lang siyang pakita na ko. Kay dili pa mag-aburido ning una ko sa kalagot niya. Kaya nga naman di pa, Tommy. Nag-away mo sa Manoy? Awa, Madel. Wa. Ay, pastila ni mo pa, oy. Ikaw dong, Eljo. Kumusta man ka? Okay ra mo ko, manang. Niundang na po di ka atong imong trabaho? Oo, manang. Na, naunsa man ka, oy. Yan sa maningon, anak ka na lang dong. Sige ka na nag-ambak-ambak og trabahoan. Mapay minus ka grado. Manang model. Natong tulo ka man nagsuon. Ikaw na lang ba ang makahuman sa college? Ikaw rin dili professional. Oh, tinuod na. Pero ninyong tulo, ang dili professional mauray niya og ni unong nako. Pa, Ako ini paundang aning manghod ninyo sa iyang trabaho. Kay gusto kong ako mao'y iyang atimanon. nagpaabot ko sa tumaguwang ni Manoy Amboy. Okay manang. Gabi manggod, nagkaistorya mi sa phone. Ug akong giingnan nga mag-abot mi dinhi. Ano sabutan na mo ang bahin sa tambal ni Papa Tommy. Mao ba, manang? Giingnan na sabto nako nga istoryahan na mong apil ang bahin sa imong allowance. Samtang nagatiman ka dinhi kang Papa. Ayan na lag. Iapil ang bahin sa kong allowance din manang. Ako ra ang bahala sa kong kagalingon. Napam ko'y tinig. Mao ba dong? Uprangka lang ko nimo manang. Isod kay nang magsalig ko ninyo kay si Manoy Amboy ba? Lihay kay na kung bahin na ganis kastuhan. Dong Aljo. Bahin sa mong tinguha nga makigbahin ni Manoy sa maintenance nga tambal ni Papa. Nang ay na lang. Ay, paitas bita na Manoy Amboy oy. Daw kayo nga rin nato. Pero kusog kay mo bang kag-inom si mga barkada? Wa man pagbati nga to sa atong amahan. Si Manoy Amboy manang. Dong, ayaw intong pagsultig sama ni Ana nga to sa itong maguwang. Wa ka lang mahibaw kung unsang gibati nga kahingawa sa itong maguwang. Bahin sa kahimtang karon sa atong amahan. Di ko makasulti kang madila. Bahin sa tinuod nga gibuhat ni Manoy Amboy nga tukang Papa. Di gustog samok. Ang magpugungid ko nga. Di siya masayod. Kaya tingali sa doog. Pasukos papatami kung magbutbuot ko. Hello, Manoy Amboy? Napadiyas, Madel? O Manoy, naghuwat ni mo. Nagsabot man ko na mo. Sayo mo ganit siya. Nakalimutan ba ko sa mong sabot ta? Karon ba ko kinumdum? Mau ba, Manoy? Ay bawal magkukon sa iyang tuyo diya. Patabangon mo ko gasto para niyo, Papa. Manoy Amboy? Siya lang ano eh. Kaya rin na niya nga. Di na ko mistil pang hasul-hasulo niya bahin na na. Okay ra, Manoy. Why problema? Matag ni noon ko nga. Gidawaan magani kong Papa sa akong gihangyo niya nga bahino ng mga kabtangan samtang buhi pa siya. Sige lang, Manoy. Okay ra man og. Di ra ka mo tabang kay manarbaho naman niya kog balik. Unsa? Nagplano ko nga mulargas lang nasod, Manoy. Mag-abroad ko. Ang tikuang. Naramas ti Amina nga may makatiman niya. Ngigay mo sa. Udawat kong saktong bahin niya. Mubiya ka? Mao'y gusto ni Manoy Amboy nga ako mao'y mo atiman ni Papa. Apan nisupak ko kay naa sa kong pangandoy. Gusto kong ipakita nila nga bisan ubos lang ko og grado apan may plano sa kong maka-abroad. Atiman na nga itong amahan, Ildo. Puyo, Diaz, bye! Manoy Amboy. Mo kanay akong plano, Papa Tommy, ti Amina, ang narbaho sa abroad. Okay, di takapugnan.
At least man lang nga bisan og medyo ubos-ubos ka og kinaadman kumpara sa imong sa mga nakabot nga edukasyon sa duha nimo ka mga maguwang. Apan ingon ka day ni ana ka desidido. Bitaw dong, Eljo. Total, ni amang kong maoy makaatiman aning amahan ninyo. Salamat yung kayo ninyo, Patami o Tia Mina. Kinsa man ka nang nag-agni nimo? Kasaligan ba na siya nga higala nimo, Eljo? Oo pa, mayong higala si Bayluwi. Nakauban ako siya sa trabaho na ko sa una. O niya, saan naman? Ready na ka, Beljo? O Bayluwi, ready na gidi ko. Yay. Malang interesado ka ni kong amigo na. Oo, maog niya akong pangandoy, bay. Og, pasapasad, naanak ni pagtugot sa kumaman. Okay, sige, go. Tana, apply na dahin ta. Gida naman din mo nga akong giingo ni mo. Oo, matik na. Niya nasud na ning akong brown envelope. Kubaan ko ba na? Dawat baga ko. Ayaw lagi, ana. Huwag kapuslan na nang imong kainteresado kung wala kay confidence. Bitaw. Tulog ka ba? Layo pa nga itong atuan ba? Asam ko ang nasud nga available nila para sa mga aplikanteng gustong mag-OFW ba? Para Taiwan ba? Taiwan? Okay ra ka? Oo. Okay rin kayo eh. Ang importante nga, mahatagan o katumanan ng akong pangandoy nga makalargag laing nasud aron manarbaho. Solid yung kayo ang lakaw na to ining adlaw, babay. Nadawat yun ng duha ining agensiya. O bay, matag ka na ginoon niya katumanan ang atong mga pangandoy. Iampog yung gininatos ginoo, bay. Kay nagsugod pa lang ta. Daghan patag angang himuon aron matuman kining tanan. Pinaagi ni Bayluwi nga akong amigo tiya, nabuhi gyud ang akong pangandoy nga adtong manarbaho sa laing nasod. Magpalayo na gyud ay unya ka dong, Eljo. Ikaw ra baya gyud unta mo isuod kayo na ako ninyong managsuod. Tiya, mo-abroad naman ko. Pamilya maghihapon ta itong sangtod. Salamat gyud kaayo dong. Ako ipakita ni Manoy Ambo nga responsable ko kung kaya na akong hatagan o katumanan ng akong mga pangandoy. Alang ini pamilya, Tia Mina. Mularga mo kuno kaslaing nasod. O manang, kani usaning mga adlaw, ipadana mi paingos Manila aron sa training. Pastilano eh. Magpalayo pa manggit ka. Naman taas papa nga angay ni mo ati manon. Aron ipakita nako sa mayong laki na itong magwang manang nga nasayop siya sa iyang gituhuan sa kong pagkatao. Nga iyang giubit o gipakaubos. Kay lagi, minus ko grado kumpara ninyo. Jesus, da. Matubay pa manggod ka. Siyempre manang, napabiya ko'y balatian nga masakitan. Anya, kaysa man natawhan ng imong gikauban-uban sa pagpang-apply. Si Bayluwi manang, kanina kong kauban sa trabaho. Tarong man ka na. Oo, manang, makapasali ko na. Oo, lagi pa. Maayo naman ni Guro tangdaan. Kumusta naman ang imuhang panglawas pa? Okay raman, kaluwis Ginoo. Mayo hinoon pa. Kaya, aron di po ko mubatig kahingawan mo. Mularga na mo ko hapit, paingos Manila. Pag-amping baya gyud Eljo ha. O pa, tungod og alang ninyo ni tiya na nagmahal o nagpangga na ko. Gusto kong suportahan ka gyud anang imong mga pangandoy. Aron ipakita nimo sa imong mga maguwang nga taas ug maabot. Ilabi na yun ni Manoy nimo nga labihang nagkatamay sa imong pagkatao. Salamat yun kayo, Papatami. Ayaw gyud in taon pagsunod sa batasan ni Manoy nimo, Amboy. Kay makauuwaw ka ng batasana. Oh, ni Amli ka, Manoy Amboy. Nakituyo? Oh, nagatuyo. Bahin ni si mong binuang nga plano. Unsa ko'y binuang nga plano na eh. Nangambisyon ka man kuno nga mo abroad. Oo. O, suportado sa itong amahan ng mga pangandoy na ko, Manoy. Huwag pagsupak si Papatami. Hoy, gago. Huwag man gana ni mga ambisyon si Madel. Nga mga professional mi. Ikaw na hinoon nga. Ikaw rin nagkahuman og high school. Bisa kung saan pa ko mo sa pag-down. Di na ako dutlan na, Manoy Amboy. Di na ako malukapas sa akong mga pangandoy. Eljo. Sige. Pagtuman ka sa mong gusto. Kay imo gino'y makita ang imo gipangitang salbahisa kang dako.
Gusto na ni Ana, amboy. Oh, Patami. Ayaw pugi ang manghod mo sa iyang pangandoy. Sige yun. Sige. Sige pa, paburi yun pirme ni tawhana pa. Sige yun. Ay gusto kong sama sa agila. Makamausap siya nga mulayog sa paglupad. Sulbong sa kinatumyanda ang iyang mga damgo sa kinabuhi. Salamat, Papa Tommy. Jesus! Kanang litania ni mo pa ba? Mura magag paingon ng manghingutas. Ipanungo ba ko ni mo, amboy? Papatami pa. Relax pa, relax. Ikaw no, bisag kung saon, wa kagibatasan nga pagkanak. Ayaw ingna ni Ana ang atong umahan. Manoy amboy. Nandiyan saman, palag ka? Ked, bunghugan di ka na kung kumo. Saman? O saan maging toyo ni mo? Sulti na iyon, laro makalakaw ka na. Ta, kuwaor kong daan ang akong bahin sa tanang properties nga napundar ninyo ni Anhing Mama. Sa? Gusto magkakaog, linaw nga pamuyo pa. Wes, ihatag nga kung gusto, papatami. Bisag kung saon agap kayo. Agap na kung agap. Bahala ka kung sa imo, ihinga na ko. Basta kay, mientras nga buhi ka pa, ambi ang lugar sa ako. Aron dili tang masamok. Wa kay sama ka salbahis. Hoy, papatami. Na ako'y katungod nga mo claim sa akong bahin tungod kay anak sab ko ninyo ni Aning Mama. Ako'y kamagwangan ninyong anak. Ako'y kamagwangan namong tulo nga mga nagsuon. O kay ako may mga kamagwangan, siguraduha yun nga mas dako ang akong bahin kaysa ila, ha? Di mahimo nga mas mulabaw ang imuha tungod kay kun mao'y basihan ang law of partition. Kinahanglan nga patas ang binahinay sa managsuon. Di ko. Dili, musupak yung ko, anak. Kaya ako ang kamagwangan. Kalbaryo gud alang sa inyong amahan kanas manoy amboy ninyo. Inuuna, tiya. Grabe gid kay kasakit nga manulti managwang. Magabaan na gud niya na siya ba? Tanawa niya. Hello? Manoy amboy? Hoy, Pabinaw. Tabangi ko og kumbensir ni Papa aron nga masugot na siya sa akong gisugyot. Manoy? Maminaw, magyan na siya ni mo ba? Manoy palihog. Ayaw ko tudloy nga mamahimong sama ni mo kaagap ug bahandi. Manoy amboy? Kahinampak ko ni mo yun, Magguwang tuod ka. Bandili sa tanang higayon. Mayano-yano na lang pagkunin mo sa pagmandar. Yay. Kinaabog ko'y akong kaugalingong utok. Ayaw kong insultuha sama, ano, ha? Wa magumaling insulto ni mo, Manoy. Ngano ba nga bugiro ka naman kayo? Ha? Wa pa ganay kay napamatud-an si mong kaugalingon, ang bugiro ka na kayo. Manoy amboy. Ha! Swerte ka. Gawa aron ka sa akong atubangan. Samtang katubag-tubag ka na ako. DJ Relax. Igo ka rin kumo na kung gaguya ka. Manoy. Hoy, diman ini ha? Wa gyud unya kay mapaabot gikan sa mga properties sa atong mga ginikanan. Naanadalang ko nga pirming bati ng mga pung ang madungog nako gikan ni Manoy Amboy Priscilla. Unya, Dili imo ang pagbuot niya ng bahina, Manoy. Sama na ko. Anak rasab ka. Way magbuot ako, kay ako'y kamagwangan. Manoy amboy. Maubadong, Eljo? O, tiya. Nasuko nga akong gibalibaran siyang isugo. Ay, kanus apa man intaw na siya mausaboy. Malagi. Ambot tiya eh. O, madapa ba ka nag-ampo ng igsuon na? Padayon lang kita sa to mga pag-ampo alang sa igsuon ni mong agap ug hanguldong. Naibaw na di ka sa tanang gihimo sa atong magwang? Manang madil?
O adong Eljo. Ay, gikan gid mismo ni Papa Tommy. Today, manang, mularga na ba ako paingon sa Manila, manang? Mao ba da dong? Oo. O niya, kanusta makamular ka? Basta man, ready na ka para sa atong flight, ugma, sa buntag? Oh, by the way, Okay, bye. magkita na lang unya ta dito. Papa Tommy, tiap na. Amping bayag mo din ha. Ayaw ka bala ka dong. Dili na ako pasagdan kini si Manoy Tami. Salamat ya. Mularga ka na ba yun di ay? Mga adlawon ko po sa airport, pa. Kay sayo sa buntag ang mga flight. Amping sab kanunay ha. O ginumdumi sab kanunay. Ang tanan na kong gipahimagno ni mo. Oh, Papa Tommy. Bay, Eljo. Di naglipapugnan, bay. Paduhog na kita gatos Manila. Oh, by the way. Unang lakang kini alang sa katumanan sa itong mga pangandoy. Abi mo bay, karon pa lang gani. Grabe na kamingaw nga murag. Mukumot yun sa akong kasing-kasing. Laban lang yun, bay. Laban. Og magpakalig-on ta. Alang sa itong pamilya sa itong mga pangandoy. Idaot nga panalanginan unta kita sa Diyos, bay. Mulampos gid unta kita sa itong mga gitinguha. Ni Alexos Manila. Dinis na iya, bay Eljo. Oh, bay, di ana kita. Good luck na ito duha. Bay Eljo. Good luck ang tanuha, bay. Tanas gawas aron makasakay din tag taxi nga makahatod na to ang address sa adtuan na tong accommodation. Maayo tag mahuman na dayon ta dinis Manila, bay no? Bitaw. Pero ba, magkalat-kalat sa dayon tapaingon sa lingnasod? Daghanong mga pagsuway alang nako, bay. Pero niya, safety ra gyapon nga nakaabot ko yun yung dipita. Kubati lang yun. Bisag unsay mga pagsuway nga moabot, suklan, uban ang mga pag-ampo bay. Basta kay kumbati lang yun. Oh, by the way. Oh, kumbate. Welcome to accommodation. My name is Rolando. Ako si Louis, sir. Ako sab si Eljo, sir. Eljo, Louis. Okay. Ay, sige na mo. Find your comfort. Okay, sir. Salamat, sir. Apil na lang niya ang mga pagkaon o uban pa din sa aplikante sa accommodation, ha? By the way, passport holder na ba mong duha? Labi sa baya ang mga pagkaon nila din alang sa mga aplikante ba, no? Bitaw? Okay sa bay. Busog mo ganit ko. Ikaw ba ya? Pangayo dito ko. Busog naman sa ganit ko, ba? Oh, ayong pagkada ni Mr. Rolando kining maong accommodation center sa... DJ Relax. Yes. Dinilian kining maong deployment paingon dito sa laing nasod dito sa Taiwan. Mga bitaw nga nangutanak mo yung daan kung passport holder ba mong duha. Sir, nasiyar magod sir sa nagkauban pa ming duha og trabaho sa usa ka export-import company. Nagkasabot mi ning akong amigo nga maglukad og passport kay nangabisyon mi nga maka-abroad. O ba? So, andam kini mong duha? Oh, andam ni kaayo, sir. Bitaw sir, Mr. Rolando. Andami kanunay bisag sa pamipadpad. Uy, Eljo. Sir? Good. Wanna begin etras say ha? Tungod kay President secure na ang tanan ninyong mga kinanglanon.
undergo lang yun mo sa training for compliance prior to your departure. Okay? Okay, sir. Thank you, sir. Okay, kung na'y problema, sultilan dahil mo na ako, ha, mga gwapo. Labi na ikaw, Iljo. Sir? Ano ma-resolve dahil na to, ha? May higayon ka pa sa paglarga pauli nga rin sa ato. Umana ko ng desisyon, Manoy Amboy. Pauli nga rin, o kalimte imong mga plano. Binuang nang imong ipangandoy kay dili ka profesional. Pwes, ipakita na ko ni mo, Manoy, nga naay kapaingnan ang pangandoy sa usa ka high school graduate. Nga, imong gipakaubos. Pero na ospital si Papa Tami. Unsa? Di ka ganing pauli nga rin sa ato, Iljo. Mahayan yun niya nimo. Ang buhato na ko. May pagdili ka na lang yun magpakita. Timani na. Manoy Amboy. Taluoy kong nga nagunaunda sa kong amahan, bay. Magkasabot ra tingali nimo ang imong amahan bay. Nabay ni pagtugot niya ang imong desisyon. Bay, Louie. Ayaw kalimot ba, Iljo, nga wala ba yun tayo atrasay, ha? Bay. Ang kong panigamutan nga makayan ako kining maong pagsuhay. Mupadayon gigo, bay, Louie. Padayon si mo mga pangandoy dong, Eljo. Salamat, Manang Madel. Pasagdinas manoy amboy, uy. Nga maugdas yung kasuko. Kaya wag siya basihan nga maglagot og maayo nimo. Manang. Og bahin sa ni Papa Tommy, okay na yung kahimtang sa ospital. Stable lang kahimtang ni Papa. No worries na, okay? Mau ba, Manang? Salamat sa Diyos. Pasaylo ako dong, ha? Kung may mga pagkuwang man ko nimo, ninyo ni Papa. Unsaon nga, busy man kiko sa akong kaugalingong pamilya, good? Manang Madel. Di anatas na iya, ba, Iljo? Bay, Louie. Kumanon niya sa tong dito sa immigration. Kung walang untay kakulian, makalarga na unya ta, paingon sa Taiwan. Bay, maugid. Uy, kadiyot sa bay, ha? Nanawag akong bukuha, ha? Tubagon sa ako. Okay, bay. Taas pa oras. Take your time. Sige. Hello, Manoy? Nganong gahit man yun kay kago, Iljo? Wala ko'y angay ipasabot pa ni mo, Manoy. Kapoy nagbalik-balik pag-explain mo. Iljo! Sorry kayo, Manoy, pero dipinsahan ako nga akong kaugalingong katungod. Mawa na gani unya sa Papa ng kaliputana. Wa gyud unya kay madawat kabahin. Ayaw pag hinangol, Manoy. Kaya di na ni mo banda sa lubnganan. Ni kita. Nagkataak na kitag laing nasod, bay. Walang dam na, bay. Ni anagitas na sa Taiwan. Tinoo na, bay. Sa una pangando lang ni nato. Bay, maningkamot, Gigo. Aron makatabang ko sa kahimtang karon sa papa na ko dito sa Pinas. Hi, my name is Taikong, the water driver of our company. Nice meeting you, Taikong. I'm Iljo, and this is Louie. Hi, Taikong. Okay, Iljo and Louie. Welcome to Taipei, the capital city of Taiwan. Dili masabot ang kalipay na itong hikayo na Priscilla nga naabot mi sa nasod sa Taiwan. Husto gudi ay si Bay Louie sa iyang giingon nga kaniadto pangandoy lang kato kanabo. How far do we have to travel from the Taipei International Airport, Taikong? We have to drive for at least 30 to 45 minutes off to the place where you were asked to stay. Okay. Thank you, Taikong. Is the board and lodging free, Taikong? Yes. The company has been offered free board and lodging for the migrant workers like you, OFWs. Wow, thank you. Thank you. And I think
free food for the first 6 months upon the arrival. Oh. This is the house where you will stay. Oh, wow. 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 The place is very nice. Thank you so much, Taikong. You know what? I appreciate the place, the ambience, and the environment as the whole. The working place, a company is just a walking distance here. Okay, Taikong. Thank you. Okay. First thing in the morning tomorrow, you'll have to report for work. The manager for Longming will meet you in Joanna Oloe. Yes, sure, Taikong. Okay, Taikong. Okay. Find your comfort here. And good luck, OFWs. Parang sakinan sa Taiwanese driver, bay. Kabiya na. Bay, ugma, makikatubang na tas manager nga si Mr. Longming. Magsugod na kita og mga adlaw sa tinuod yung action, bay. Kaugi lang kita. May atong puhunan unya dinhi sa nasod sa Taiwan. Mao ka na, bay. Dinhi, bawal ta magkasakit. O bawal magpaluya-luya. Agwantahon ang bisag unsang hagit sa kalisod. Kaya ato maning gituyuan. Luya kong paimutang sa atong mga gamit sa akong higdaanan. Lagi? Gigutom, mahino ko ba? Talas kusina, magluto ta. Na naman ko na'y pagkaon. Provided mo kuno ta for the first 6 months na itong pagpuyo din. Tara, susiho na to kung saan pagkaon na ang naa. Naargi mga pagkaon. Kasagaran, mga inimsik. Magluto ta ba? Aron, magkakaon. Kay mahot ning adlaw. Pangandama na to ang unang adlaw na to ug mas trabaho, by the way. O, Beljo. Nindot na kayang pagkahinanok ni Bailoy na sa pagkatog. Si Papatami ka, ug si Tia Mina, kumusta na kaaron sila dito sa amo? Gimingaw na hinuko nila na. Sila mo'y labang nihatag na kong importansya sa akong pagkatao. Nihatag og bilis sa akong mga kakuwangon. Ug ila kong giamuma. Gibati na ko nga, mahal kay ko nila. Lahi sa duhan ako ka mga maguwa nga, layo kayo ang ilang pagbati na ko. Hinoon, si Manang Madil, masabtan naman kay busy kay sa trabaho o sa kaugalingon nining pamilya. Pan si Manoy Amboy, kabangis o kasalbahis mo yung ipatagamtam na ko. Bisag wata magsabot bay, pero pareho gitang sayo nga nagmata. Aron, mag-anda mong pamahaw. Oo, kinahanglan nga responsable kita. Makikitudlo sa mong amahan bay nga disiplina gid kuno sa kaugalingon ang kikinanglan. Aron bisag asang dapita kuno ta ipatpat sa tuhong kapalaran, dali ra ta nga maka-adapt sa environment. Anhil lang sa kuno ta sa waiting area ingon sa security bay? Oo bay, paabot lang ta. Mapinpid lagi ta ron. Excited ang gubay nga makasugod na trabaho. Parehas bitaw tandong habay. Excited sa ko. Uy. Enjo and Louie. Good morning. Good morning, Taikong. Morning nga. I will take you to the vicinity of the office. And then, your kabayan, Miss Rochelle, will assist you after. Okay? Excuse me po. I'm from the office of Mr. Longming, our operations manager. My name is Rochelle, mga kabayan. Rochelle. Okay, Miss Rochelle, kabayan. My name is Iljo and this is Louie. Hi, kabayang Miss Rochelle. By the way, I'm from Cebu. Lapu-Lapu City ang amo, sa Barangay Pusok. Iljo? Yes, sir? Louie? Yes, sir. Okay, so you passed already the process of our procedures for selecting migrant workers, and that is why you are here. Thank you, sir. Thank you, sir. Oh, okay. I believe that Filipino are good workers, so I hope the company could even trust your honesty and hard work. We can assure you on that matter, sir. Oh, thank you very much. Now, we have to discuss something more about policy, okay? The rules and regulation as well. Yes, sir. Okay, sir.
Well, by the way, prior order discussion regarding our rules and policy here is necessary for the workers. I have first to expound something about our company. We are one of those molded products manufacturers here in Taiwan and China, but we are leading custom rubber molding company and manufacturer in Taiwan. So, mo start na dayon mo sa production today? Kabayang Miss Wishel. Miss, medyo may pagka-stricto si Mr. Longming, no? Bitaw. Pero, maayos yung tao. Patas ang yung pagtatar sa tanang level sa mga empleyado. Mao ba? Pareho gid sila iyahang asawa. Mga maayo kayo na mo din he. Niya sa day din he magtrabaho ang iyang misis? Miyembro sa board of directors aning maong kompanya si Madam Lulang. So good na kita, bay, sa tinuod nga aksyon. Bay. Niya din he ang kumbatihunon. Kumbati lang yun, Bailjo. Kumbati, by the way. Also may imong tanaw ni Miss Wishel. Ha? Bay, tapasa. Trabaho sa ta, ha? Mao niyang unang adlaw na to sa trabaho, mong angay lang nga magpa-impress ta. Karon kay manamantag pangaon din sa kantin. Balik ta sa itong pisto, bay. Mga amigo ta din aron. Natay mga kaina. Kuan ba, ang bot ba na kung ipasabot? Ang bahin ba itong kababayan ba na itong staff sa opisina? Guwapa si Miss Michelle, bay. Pero diha na kutob lagi. Anong diha raman lagi kutob nga? Sa kung naibawaan, daga pa masada siya. May, iata din ni aron narbaho. Kung uyab-uyab lang, naidagkan dito sa ato, diba? Bailjo, yung ginahinay, bay. Kung pati lagi. Bay, mag-ub kay tao ta din niya, uy. Unya na lago na. Apip lang, preskor kita. Mga na nagkanindot bitaw ni mo kay pinahimutang bay mga lihok. Bay, kung itugot sa igayon, adto gidoy na paingon, bay. Adto na pa do. Pero sa pagkakaroon, neutral lang una kay di ko gusto nga ingnong nagkiat lang. Mao ni akong roaming number nga gigamit karon din sa Taiwan, Manang Madel. Maayo hinuon aron nami contact nimo diha. Si Papa Tami ako sa doon niya tungkod akon. Aron may bawo siya ining akong number nga gigamit. Okay dong. Amping bay ko din taon diha, ha? Manang. Salamat, Manang Madel. Maayo hinuon aron makakunta kay ragyapon ta dong Iljo. Patami, amping mo des tiya mina, ha? Parehas bisitiya nimo nga gibati o kamingaw sa imong presensya. Kanindot unta di atong mga panahon nga dinhi kapauban namo. Patami. Nindot kayo handumon katong panahon nga niya ka o kiatiman ko nimo. May numdum yudayon ko ni aning mama ninyo. Liwat ka gyud kaayo atong inahan mo. Maayo kayong mo atiman nako. Antos lang sa tapa, kay humanon niya aning akong kontrata pa, mupauli ko, aron atimanon ka. Kanindot tanawon sa mga bituon. Mawag na permin akong tanawon sa kalangitan matag sama nining tinaw kayong kawanangan. Unang higayon nga, nalayo ko nila ni Papa. Grabe ang kamingaw. Wa ko makasabot sa sobrang kamingaw nga akong gipati sa akong amahan itong tungura Priscilla. Wa ko makatug mao nga bisag lawom na ang gabi, nagpangin ko sa gawas. Gibangon ay ka, bay? Laon naman kay gabi By the way, wa ko makatug, nag-alindasay ko. Nakamatam ko kay subos lawas ba? Buong ko nga, wa kasi mong higdaan. Kalit kong gimingaw sa kong papa, bay. Lain may niya karon sa kong una-una. Bay, Iljo. Sud gawas na ba pirmi sa ospital ang akong amahan tungod siya sakit. Mao ba? Unya, wa ka masuhay og panawag sa inyo?
Nisuway ko kontak sa numero sa cellphone ni Papa, pero di mo naman kontak. Si Manang Madil sab, kay di mo kontak. Ayaw na pagod ang nagdaotan, bay. Hinoon, hugti ang imo mga pag-ampo sa Ginoo. Oh, by the way, salamat, bay. Wa ko makasabot ako, bay. Luyam gid akong pamati, bay. Dasig lang lagi. Kumbati, bay Eljo. Oh, bay. Di ko mapadaning papati na ko karon nga wala ko hisapti. Unya nagpauli na tos bay. Kontak unya ang atos inyo sa Pinas ha. Aron ba mahiluna ka na. Oh, bayloy. Si Manoy. Nag-video call. Usap kay Toyo ani niya. Hello, Manoy. Oy, gusto kong maibaw ka. Gahapit ka magmahay sa imong pagsupak-supak na ko, Eljo. Unsay buti mong ipasabot mo, Noy? Uy, gagoy. Tuwa sa ospital sa Papatami. Ugapit na bawias Ginoo ang iyang hinuwaman ng kinubuhi. Unsa? Nautsap lis Papatami, Manoy Amoy. Unsay nahitabo sa tong amahan? Magmahay gyud unya ka. Timan itong ibahad ako. Kay matinuod gyud unya to. The subscriber you are calling is busy at the moment. Please try your call later. Di ko makontak ang numero sa cellphone ni Manang Madil. Naunsa gyud guys, Papatami. Nganong yung magka niya ito ang sinultihan ni Manoy Amboy? Gusto, ang numero ni Papa. Basinog, ako na magkontak. Suwayin lang ako. Numero sa cellphone ni Papa din nanuwag. Naunang kukontak na. Hello? Hello? Patami? Hello, Tong Eljo. Tiya din mo minadong. Tiya, asa si Papa? Naunsa si Papa Tami? Dong, si Papa ninyo. Oh, tiya. Gikuha na sa labang makagagahom. Dili pag yung dugay. Unsa? Kinumo ko. Papatami. Ma! Ganong ni Mia makanago, ma. Kuwang ko ni mo pabuta nga makahuman sa kong kontrata ni Nislaing Nasod. Dong, ayaw intahog pa si mong kagulo kibati diha, ha? Mahal ko kayo sa Papatami, tiya. Daghan pa kayo kong mga pangandoy para niya. Gikan sa pagdaka niya sa ospital, Dong. Ug hangtod nga nabugtuan siya. Si Manang intaw ni mo Matel maura ang diha sa kiliran ni Ini. Wagid pakita ang inyong swapang ug agap sa bahanding nga magkuwang. Ako mga pasubo, ba Eljo? Salamat, Beloy. Unsay imuha plano? Si Papa na may bawas akong sitwasyon. Lisod man kung muahat ko sa papauli. Litok lang og mga pong pag-ampo. Painungod sa iyong kamatayon. Beloy. Ayaw kayong palabi og ayaw padasa mo kagaol ba pagbuot sa Diyos ang tanan. Kung saan nga, wa man gyud mo gamot nato aning kalibutan na. Mulabay man ta aning kalibutan na pagkahuman sa atong panahon ba. Condolence day sa inyong pamilya, Eljo. Salamat, Miss Michelle. File lang sa gid og leave ha, kay medyo stressful ra ba kaayo ka? Tungod sa nahitabo karon sa imong papa dito sa Pinas. Lisod dawaton nga kaliki ang iyong pagkawa. Og di mo lang gani ko makatambong sa iyang haya. Bisag wa na siya. Himo alang gyapon siyang inspirasyon sa imong mga paningkamot. Dong Eljo, amo na gipalubog sa Papatami nga wa ka. Manang Madil, wala sa Papa. Mupauli ko. Ni kahuman sa kong kontrata din sa Taiwan. Mupauli ko. Wala siya sa kong pagpauli. Manang. Kunain man karon mahimutang ang kalag sa itong amahan. Siguro, iya ginatog ka doon sa kadakong imong pagpangga niya. Sakit kayo palandungon. Misa katarong nga tao sa itong amahan. Panapagay tao nga nagandoy siya kamatayon. Itong iya pagiting anak, si Manoy Amboy. Ako agap sa bahandi si Manoy Amboy Manang. Salbahe siya pagkaanak sa itong mga ginikanan.
Naibaon ako siya mga gibahad ni Budong. Gusto ka, agap og hakog si Manoy Amboy. Di gudon ta ko gustong bawa ang akong respeto niya, manang. Kay nagtamod kong maguwang na to siya. Pero, pugson kita hangtod nga matilok ang katapusang nahibilin nga pailop. Kutob sa kamahimo dong Eljo. Ako padayip din ang mga properties nga gibiyaan nila ni anhing papa o mama. Tingali ba og masamok mo diha, ha? Manang Madil? Ayaw ka bala ka dong. Siya na'y manubag unyas Ginoo kon manglupig siya og mo'y mo patigbabaw kaniya ang kakog, manang. Focus lang sa pagtrabaho, bay. Patasig na lagi ka. Oo, bay. Kinahanglan kong magmalikon, bay. Huwag kaya di malipay sa aning papa na ko kung makita ko niyang magsubo. Kana, o na insakto. Kumbati, bay. Ang nindot ay. Himo ang inspirasyon, ang gwapa na tong kabayan nga si Miss Wishil. Ha? Maningkamot ko. Kaya ako'y gustong pamatudan sa kong salbayas ng maguwang. Akong ipamatuod nga kaya kayo na ako nga mubarog sa kaugalingon na kumati. Bay. Uy, bay. Okay rin kayo. Maningkamot ko ba kaya ako'y pamatudan sa kong kaugalingon. Kana, sakto na. Dasig lagi kanunay. OFW ta, bay. Bisaya ta. Kumbati, bay, Eljo. Miss Michelle, salamat ha. Salamat sa unsa. Kay wagid ko nimo balibari sa kong invitation nga manglaag og ngaon. Dalipay manggani ko nga bisan sa ingon ini ka simple nga paagi. Makatabang ko aron maluagan ang kahuot sa imong dughan. Wa mugod ko magdaho miss nga sa kayano ron akong trabahante pero nakigsuod ka nako. Sus, ayaw gyud pagsultian na Eljo. Kay sila si Mr. Longming og Madam Lu. Nagtudlo ba gyud sa tanan dinhi to be fair sa usag-usa. Yay! Nalipay ko para ninyong duha ni Miss Wishil, bay. Salamat di kayo, bay. Ay, dukidugaya, bay. Pagmuyabi dayon. Kumbati. Unya na lang, bay. Malipayon pa kayo sa among friendship ron. Ayog pabuta nga matapos ang atong kontrata, anha pa ka manghuyab niya. Karon ang gusto panahon, kumbati ha! Salamat, Michelle. Ako ipasalig mo nga di ka magbahay sa mong pagdawat sa kong gugma. Happy kayo ka every time nga magkuyog ta, Eljo. So mo to, nahuna-una lang na ako nga how much more kung kita na. Mausog ka na yun nasa kong una-una. Mau nga wa ko mag-usik o higayon. Panguyaban ta dayon ka. Salamat ha. Wa ko na upakyasa. I love you so much, Michelle. I love you more, Eljo. Nag-video ko ng suwapang na kong iksokon. Hello, Manoy Amboy. Kanus akam uli. Ano nagbahay na ta sa mga kaptangan nga gibiyaan sa itong mga ginikanan? Hapit naman tapos ang 12 ka buwan akong kontrata din sa Taiwan. Ug kung gusto ka kagubot Manoy, sugalan di ka. Nigpauli na unya na ako diha. Sa akong pagpanimpad sa layo, ug hangtod na sa pagtaliwan sa among amahan, nakatuon kong mamahimong ligon ug isop sa duha ka katarungan. Nahanaw na ang akong kahadlok ug katalaw sa daog-daog na mong igsuon ug andam na nako siyang suklan. Hangtod nga nakaduol ang adlaw nga mopauli na sad ko sa Pilipinas. Usab ako hunahuna, bay. Hindi ko mapadayon ng-exit. Mupirma ko og laing kontrata. Nga naman, Beloy. DJ Lax Ubos kayo ko, bay. Kung uya ba? Ilisa kong afam. Ug to aron ang afam sa ila kay makigminyo ko niya. Beloy. Hala, no? Kaluoy pa din tao ni Louie, uy. Tarong baya siya. Mao lagi. Pero saon nga nangita mag-afa mangyahang uyab nga gibilin dito sa Pinas. Mao dayon taon nga kalit ang iyang desisyon. Nga mo perma og laing kontrata. Og dili siya mo take og vacation leave. Oo, pero ako kinahanglan ko nga mo-exit aron magtigi ko sa kong maguwa nga bitahokso.
Unsa day imong plano bahin nato, Eljo? Mao na to. Doon nga terminate sa itong mga kontrata. Aron doon sa taga mamauli. Plano hunusab na to ang pagpakasalo niya. Salamat ha. Mag-put up sa niya tagbi sa ginagmay nga negosyo. Oh, thank you for the good service and hard works. Aereo and Michelle. I'm so grateful that I became a part of this prestigious and progressive company here in Taiwan. You are a good office staff, Miss Michelle. We appreciate your good service here in this company. Thank you so much, Mr. Longwing. Mr. Longming, sir. In behalf of my kabayan Louis, who later extend to continue his another working contract here, I am very thankful for your kindness and good heart, sir. Oh, my pleasure. Maayo hinoon kay mo pauli na di ka nga rin sa ato. Manang. O di kay ako lang, manang. Nakoy kauban. Ang akong pinangga nga si Michelle. Wow ha. Excited ako makita og pahimamat sa personal ka ng imong pinangga nga Michelle, dong. Pabutaw niya nga mong pag-abot diha, manang. Ing nasiti amin na palihog, manang. Oh, sige dong. Akong sultihan ang atong iyaan. Malipay gid unya to kun mahibaw. Oh, excited na sagay kong makauli diha sa ato. Kanisa mo gid ang inyong flight dong. Unsa mang petsaha og oras? Oh, Mr. Longming instructed me to take you at the airport for a safe and convenient travel. Thank you, Taikong. Oh, good luck karami trip. The both of you, Joe and Wichel. Manang Madel, tiyak mi na. Dong Eljo! Uy, mao na ba ni siyang imong pinangga? Bitaw dong. Mauna kini siya? Mao siya si Michelle. Michelle, mao sila ang akong iyaan o igsuon si tiyak mi na og Manang Madel. Hello. Kumusta ninyo? Salamat kay gisugat mi ninyo din sa airport, tiya, og Manang. Paamin na di ko, tiya. Ay, kaluyan ka sa Diyos, Inday. Oops. Beso-beso lang ta kay matiguang niya kung dali kung maamin ka na ako. Welcome sa family soon, Michelle. Salamat. Pakasli ba yaon niya ni si Inday Michelle Hadong, Eljo? Oo, ti amin ha. Mga tubang mo niya ta siya mga ginikanan. Mamay ta, puhon. Today, ang suwapang na itong magwang Manang Madel. Unsa na'y kalaki sa maing laki, ha? Manang, nga nung gidawang ko na mo din sa ospital? Naunsa mo din si Manoy Amboy? Masayod raw niya ka. Magkita na lagi niya mo. Ha? Manang? Tinuod gidi ay. Nga ang gaba dili magsaba. Hait ang suwab sa gaba. Mong dili gid maayo. Nga magpalabis bati nga batasan. Manoy Amboy? Manoy. Naunsam day ka? Maan na akong mag-alaunan. DJ Lash Remix. Mayroon ako nung nag-uubog sa namuhat ni mo masyadong naman kayo lang umagam walay mili ataw matay lang Bililhon ang kinabuhi sa tao. Salig sa Diyos. Ug magpuyo kay malinaw.
Manoy Amboy. Wa magdugay sa ingon ni adto nga kahimtang ang akong maguwang ug mitaliwan na sa laing kalibutan. Samtang kami si Michelle nagpakasal ug nakadecide nga magnegosyo. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Eljo.